Ang mga tao nagtuo na ako dato kaayo, kay abroad lagi kuno nagtrabaho sa barko. Walang sila kahibaw nga ultimo raing taon ko, kirting gamaya sa sweldo, halos di papaigo. Unom ka buwan ang antuson, duha ka buwan ang bakasyon, ang kwarta dali gastumon, so wala yun kay matigong. Maong sunod na kong bakasyon, mag-practice na ko kung pangkamot bagahihon, aron kwarta lisod punuton. Pinabuhi sa barko, kamingaw ang kontrahimo, apan wala kay mahimo, dako ang dalar sa piso. Ang mga sinugatan, kinahanglan dili kalimtan, ang tanan gayud apuran, arong wala kay madunggan. Pero kung kwarta magbuwang, ayaw na lang pag-alag-alag. Kung naay di matagaan, pati na ang imong batasan. Kinabuhi sa barko, kamingaw ang kontra nimo, apan wala kay mahimo, dako ang dalar sa piso. Ang maayong buhaton, karon palang sugod nagtigong, ayaw pataka o gasto, magplano o negosyo, ay tinirabang pamarko, wala lang ka kahibaw. Kung madisgrasya ang barko, milyonaryong misis